Kamutan karon sa Department of Public Works and Highways kon DPWH 11 nga mapaspasan ang pag-repair kon pag-ayo sa tulay nga nahugmak sa Purok 2, Barangay Calyawa, Davao City. Human sa grabeng pagbaha ug walay hunong nga pag-ulan. So kadtong Lunes sa gabi nga nakaapekto sa pag-agi sa mga residente ug motorista sa maong lugar. Sumala sa dokumentong nakuha sa DXT si Aramen Davao gikan sa DPWH, nagkantidad og 184.5 million pesos ilawom sa kontrata alang sa concreting, widening ug reconstruction sa bypass road ug Calyawa Bridge sa ikaduhang distrito sa Davao City. Samtang sumala sab ni DPWH 11 spokesperson Dean Ortiz atol sa interview sa Aramen Davao nga ang maong tulay dunay gitas-on nga 15 metros apan tungod matod pa sa kadugay nas panahon may dako na sab ang sapa nga may resulta sa pagkakankan sa approaches sa tulay ug nahugno kini tungod sab sa kadako sa tubig resulta sa walay unda nga pag-ulan. Sa karon mamahimong muagi ang mga motorista sa Katuwalan Road isip alternatibong ruta samtang dili pa maagian ang nagubang tulay. Ani ang tipik sa pamahayag ni DPWH 11 spokesperson Sir Dean Ortiz. Mga ilang taog pasensya sa mga residente kay kinahanglan din sa nila motuyip og medyo layo-layo, no. Siguro mga ang sulti sa ako dito sa base o sa residente pod is sa mga 10 to 11 kilometers ang ilang latason aron na makaabot sila dito sa from end to end, no, gikan diri sa usa ka sitio sa Calyawa padulong sa sentro.